Mga igsuon, ang pulong nga imong anihon kung unsang imong gitanom dili lang bahin sa pinansyal. Apil niini ang mga butang material ug mga panalangin nga bunga sa panahon, kusog o kinabuhi nga gihatag sa Dios. Pananglitan, si Moises nahimong mabuhi og gayahay isip anak sa anak nga babayi sa Paraon. Apan iyang gibiyaan ang tanang bahandi og himaya aron ihalad ang iyang kinabuhi sa gingharian sa Dios. Gihatagan siya sa Dios og dagkong gahom ug himaya nga nagdan-ag sama sa adlaw. Mausab si Solomon nga naghalad og libuan kahalad ug nangayo sa Dios ug nag-ani og walay kaparis nga kaalam ug gihatagan pagayod siya og bahandi dungog ug taas nga kinabuhi. Ang senturyon nga si Cornelio nananom og daghang buhat sa pagkamaluluyon ug nag-ani sa kaluwasan ug kaluwasan usab sa iyang panimalay. Tinuod nga ang balaod sa pagpugas ug pag-ani naglangkob sa tanang butang. Kung magpugas ka og pagkamatiud-anon, mag-ani ka og panalangin sa panglawas. Kung magpugas ka og pagsimba og pag-ampo, mag-ani ka og panalangin sa kalag. Kung magpugas ka og pinansyal, mag-ani ka usab og material. Ang tumong maong pagpugas dili alang sa kalibutan nga malaglag, apan alang sa himaya sa Dios. Aron mag-ani og panalangin sa espiritu og lawas ug ang kinabuhi nga walay katapusan og langitnong himaya. Apan unsa man ang ipugas sa tawo diha sa kalibutan? Tungod kay wala sila kahibalo sa espirituhanong butang, sila nagpugas alang sa unod ug nag-ani gikan sa unod. Gipangandoy nila ang kalipay, bahandi, dungog ug gahom. Apan ang bunga niini maong kamatayon. Bisan unsa pa kadaghan ang ilang pagpananom, sa katapusan kini na maglaglag ug mawagtang. Apan kita nga mga magtutuo na hibalo sa walay pagkapalo nga butang, mao nga magpugas kita sa espiritu ug mag-ani sa tinuod nga panalangin. Busa ayo una paghunahuna or una-unaa ang material nga butang. Hinunua pasidunggi una ang imong kalag aron ang uban nga panalangin kay mosunod. Og tungod kay matarong ang Dios, malipay siya og mutugot nga makaani ka og daghang bunga kung magpugas ka uban sa pagtuog sa paglihok sa Espiritu Santo. Mga igsuon, niadtong miaging semana nakatunan nato ang upat ka lakang aron mag-ani og daghang panalangin. Una, pag-andam sa yuta sa imong kasing-kasing. Ikaduha, pagtahod sa adlaw sa Ginoo ug pagtuman sa ikapulo. Ikatulo, pag-ampo nga walay kahakog. Ug ikaupat, paglakaw sa matarong nga dalan. Karon, ang ikalima mao ang pagpugas og daghan. Giingon sa ikaduhang Korinto kapitulo 9 bersikulo 6 hangtod sa 7, ang nagpugas nga dyutay usab ang iyang pag-ani, ug ang nagpugas og daghan usab ang iyang pag-ani. Ang matag usa maghatag sumala sa iyang kasing-kasing, dili nga may kasubuo na pugos, kay ang Dios nagigugma sa malipayong mga hatag. Sama sa mag-uuma, dili siya makaani og daghan kung gamay ra ang iyang gipugas. Kung gamay ra ang binhi, gamay ra usab ang iyang ani. Apan kung daghan ang gipugas ug gipugas kini sa maayong yuta, daghan usab ang pag-ani. Mga igsuon, kinahanglan usab nga magpugas kita sa espiritu uban sa kadasig. Kung daghan ang imong gipugas, mao usab ang kadaghan sa panalangin nga imong maangkon. Pananglitan, kung magpugas ka og gamay ug dublihon kini sa Dios, gamay ra gihapon ang epekto. Apan kung dako ang imong gipugas og dublihon kini sa Dios, dali ra nimo mailhan nga gikan gyud sa Dios ang panalangin. Apan dili ang gidakon sa kantidad ang gitan-aw sa Dios, kay siya ang tag-iya sa tanang bulawan ug salapi. Ang mas importante kay ang kahumot sa imong kasing-kasing nga naa sa halad. Sama sa gisulti sa iyang pulong kung asa ang imong bahandi adto pod ang imong kasing-kasing. Kung maghalad ka nga may pagpasigarbo ug kabugat sa kasing-kasing, dili kini maong halad nga gitunguha sa Dios. Kinahanglan maghalad kita uban sa pagpasalamat, pagtuog ug sa grasya sa Dios. Sa Marcos kapitulo 12, si Jesus nagtan-aw sa mga tawo nga nagbutang sa ilang halad sa templo. Ang mga adunahan nagpakita sa dagkong kantidad, apan ang usa ka kabus nga balo naghatag lamang og 2 ka sensilyo. Bisan gamay ra kini nga kantidad, si Jesus miingon nga mas daghan pa iyang gihatag kaysa sa uban, kay iyang gihatag ang tanan nga iyang gipanag-iya. Ang kahumot sa iyang kasing-kasing mao'y nakapahimuot sa Dios. Dili ang gidakon sa kantidad, busa. Gitudlo ni Jesus nga siya ang naghalad nga pinakadako. Importante ang paghalag uban sa kalipay ug bug-os nga pagpasalamat. Kay kung mao kini ang imong buhaton, ibubo gay sa Dios ang daghang panalangin. Ang Dios maghatag kanimo og dugang aron dili ka magkulang. Mga igsuon,
Ang maalamon nga tao dili maglangan sa pagpananom sa pagtuog dili mo pakyas sa espesyal nga higayon alang sa panalangin. Sa nagkalanglaing mga pista og panahon nabubo ang Dios og daghang grasya. Sama sa New Year's Eve service, Easter, Pentecostal, Thanksgiving o Christmas, kinahanglan nga andamon daan ang labing maayong halad uban sa pagtuo. Kaya ang Dios nagpanalangin sumala sa ipugas. Apan adunay uban nga mangayo og panalangin apan dili mapakita sa tinuod nga pagtuo pinahagi sa halad. Bisan og kulang ka sa material, kinahanglan gihapon ipakita ang pagtuo pinaagi sa bug-os nga kasing-kasing. Hunahuna kini. Ang usa ka tawo nga adunay 10,000 ug naghalad sa 1,000 ug ang laing tawo adunay 100 ug naghalad sa tanan nga 100. Kinsang halad ang adunay mas lawom nga kahumot sa kasing-kasing? Kung makita nako, ang tawo nga nagpakita og tinuod nga pagtuo molihok ko sa pagampo alang kanila. Hunahuna unsa pa kaha ang pagbati sa Dios kung makita ang imong tinuod nga pagtuo. Daghan ang nagtinguha sa panalangin apan wala magandam sa sudanan aron madawat kini. Apan ang Dios nagbuobo sa iyang panalangin ngadto sa mga sudanan nga andam. Ang andam nga sudanan mao ang kasing-kasing nga gi-cultivate sumala sa kabubuton sa Dios. Kung magpugas ka og daghan nga may pagtuo, sama kini sa pag-andam og dakong sudanan. Apan kung magpugas ka og tinapulan, gamay ra usab ang sudanan sa panalangin. Ang uban magkwinta og mohatag sa gamay tungod kay maghalad na usab sila unya. Apan unsaon man kung ang tanang panalangin ug tubag nga gikan sa Dios kwintahon usab. Mausab nga kinahanglan maghalad kita uban sa kalipay ug pagpasalamat sa tanang grasya sa Dios, sa kaluwasan, pagpanalipod, kahimsog, pagtambal, pagbag-o, pagtuog, paglaom alang sa langit. Sa ingon makadawat kita og daghang panalangin ug ganti sa langit. Aron mag-ani og daghang panalangin, ang ikauno mao nga ang imong pagtuo ug mga buhat kay dili maluya. Sama sa mag-uuma, kumuhunong siya sa pagpanguma tungod kay wala dayon siya makakita og bunga, sayang ang iyang tanang trabaho. Kinahanglan magpadayon hangtod sa ani. Ang uban nga tanom dali ra anihon. Apan ang uban sama sa ginseng kinahanglan og tuig nga paghulat. Sama kini sa atong pagampo. Ang Dios naghatag og tukmang panahon og mas dako nga bunga kung dugay ang hulaton. Ang Santiago kapitulo 1 bersikulo 6 hangtod sa 8 nag-ingon, apan papangayua siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduduha kay ang nagduduha sama sa balod nga mosunod bisag asa huy pa sa hangin. Ang tawo nga sama niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo. Kay maduha-duhaon man siya og walay tumong sa tanan niyang buhaton. Mao nga dili ta angay magreklamo kung dugay ang tubag, angay magpadayon hangtod sa katapusan. Kay ang reklamo ug pagduduha mao ang hinungdan nga madugay o mawala ang tubag. Sunod, ang tanang gisaad diha sa Dios kinahanglan tumanon. Dili nato ilisan ang atong halad alang sa personal nga interes. Ang Levitico kapitulo 27 nag-ingon nga kung ang usa ka hayop gisaad nga halad, dili kini ilisan bisan pa og mas maayo nga hayop. Ang Salmo kapitulo 15 bersikulo 4 nag-ingon usab nga bisan pa makadaot sa iyang kaugalingon ang matarong dili mag-usab sa iyang saad. Ug atong mabasa sa Ecclesiastes kapitulo 5 bersikulo 5 hangtod sa 6, maayo pag dili ka manaad kaysa magsaad ka apan dili mo tumanon. Ayaw itugot nga ang imong mga pulong makaangin kanimo sa pagpakasala. Basin unya og moingon ka sa pari sa Dios nga wala mo tuyua ang pagbuhat sa ingon. Nganong palaguton mo man ang Dios, nganong ipaguba mo man kaniya ang imong gihaguan. Bisan wala kay ikahatag karon apan nakasaad ka, kinahanglan gihapon nga tumanon kini. Ug kun imo kining tumanon, mas daghan pa ang panalangin nga imong madawat kaysa sa imong gipugas. Mga igsoon, ang buhi nga Dios maalamon og gamhanan sa tanang butang. Siya makahatag sa tanan nimong gipangayo, panglawas, pinansyal, dungog ug panaghiusa sa pamilya, kaalam ug pagsabot. Bisan unsa ang imong tinguha, kung imong ipugas ug i-cultivate sumala sa kabubuton sa Dios, makadawat ka og daghang tubag. Mao nga nagampo ako sa nga kamo makasinati sa buhi nga Dios ug makaani og katubagan sa 30, 60 ug bisan usa ka gatos kapilo gikan sa inyong gipugas. Ang tanan moingon og Amen.